RMN Drama presents Handu Manan So Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Ako si Gaga. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, bigay ka ng may kapal. Bigay ng may kapal, ngayong iabot ang tinitibok ng puso. Ngayong iabot, kamay na kita mahal. RMN Drama presents Handu Manan So Ka Awit. Ano pala siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Canlaon City, Negros Oriental. Apan kasamtangang nagpuyo karon sa Uslob, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Gaga. Gaga, nak. Sugod karon. Kita na lang tulo sa imong manghod. Ha? Nga naman pa? Hain man din sila si ate? Tuwa, nang layas. Kay wa man makaagwanta sa atong kalisod. Ha? Nilayas day sila? Oh, kalain god. Ayaw ka pala ka dong. Dili man ti kapasagtan. Bisan og kita na lang tulo ni Papa. Dili ta magpakawa sa paglaom ha. Unsa, nak? Mo trabaho ka? Opa, gusto kong maningkamot og maayo para mahawas tamos kalisod pa. Basin pa di ay mo balik ang akong mga maguwang kung may baw sila nga wala ta magkalisod. Salamat, nak. Kabuutan ni mo. Pero, 12 pa man ka, nak. May mudawat ka ni mo? Dawat ka na, Gaga. Pwede ka na musugod og trabaho, ma. Salamat kaayo, sir. Kumusta man ang imong pagtrabaho, nak? Maayo raman hinuon pa. Nak. Hatagi una ko kwarta, be? Ha? Dili pa man ko dugay nga nihatag og kwarta nimo pa. Ay, nahurot na, uy. Sige na, nak. Kay lami kayong iinom runda. Oh, unsa? Iinom na nimo ang kwarta pa? Pirmi bitaw nang ingon na lang sa papate. Mao pa? Sa ay gani, kay kaon kay, di man siyang palit sudan. Sige naman siyang inom. Oh, kaon og daghan ha. Si papate, di lang natuwaton. Ayaw na. Muuna na lang tagkaon. Pasin og, nag-inom na sad to. Wato'y ganang mukaon inig uli. Hey! Gaga! Hey! Uy, kitsa man ron. Kuya,
Unsay problema? Day, ang imong amahan ba? Kita og kontra. Ug, gipatay sa papa nimo. Ginoo ko. Ganong imo man pikipiyaan pa. Nagkinahanglan pa kaayo binimo. Magunsa naman lang unya ming dodong karon nga wa na ka. Mingahon minimo pa. Pahuway sa dayon pa. Day, wa naman si Papa. Wa ni makatiman ninyo. Dili day mo mabalik og puyo diri sa ato, te. Dili, Day. Unya kami. Asa man mi ani, te? Nagkasabot mi nga ikaw, mauban ka na ko sa Cebu. Unsa? Unya, ang atong manghud taon. Asa man si Dodong? Kisa may kauban niya. Ato siya sa Manila, Day. Buwagon day mi ninyo, ate. Day, pasensya na ha. Pasensya na gid kaayo. Pero unsaon nga, wa mo ko tay laing choice, kod. Dili man ako kaya nga kamong duha mo'y akong dadon. Magunsa man dito sa Cebu, te. Naara kay trabaho dito? O, Day. Usa ko ka-helper dito, Day. Og, ikaw na lang may mutabang-tabang na ko dito. Oh. Pila na kabuuan nga ni amin ni ate sa Cebu. Pero bisag unsaon, dili kami magkasinapot sa akong magkuwang. Tungod siguro kay nibiya sila namo sa una. Ay. Oh. Unsa ka kun mulayas ko. Bahala na. Mulayas ko din og mangita kog trabaho. Maayo gani kay dali ra ko nakapangitag trabaho. Bahala nagdiginusara ko. Kaysa kauban ako magguwa nga dili na ko ikasinabot. Gaga, inom ta human sa atong duty. Oh, sige. Di mas ako ganahan mo ulik sa'yo. Naubog naman ko eh. Gusto sige ka mainom, good. Gamay na to Gaga, Leo. Oh, Leo, ayaw. sagdi ko. Please. Ginoo ko. Wala naman ko tungahi sa akong pinuwang sakit. Oh, dili ka. Dili pwede. Kailangan nga mag-pregnancy test ko. Oh, ha? Mabdus ka? Oh, Leo. Gumao na. Mag-iipon na lang ta. Di ka pasagdan, Gaga. Salamat, Leo.
naman sa ni Leo? Wala sa kaihatag nga kwarta nako, ha? Naunsa naman in taon ta ini, uy? Imbis nga ikaw may maning kamot, ako naman hinuon may nilihok kining tanan. Ako pa may nagtrabaho din eh. Sorry, Gaga. Mankamot ako. Di na mausab. Ha, dili na gid Leo. Kay buwag na ta. Oh. Biyaan na ti ka. Gaga. Bahala na ug ako kay bawg asa ko paingon. Basta kay dili na ako makig-ipo ni Leo. Gusto. Ato na ko nga mga makuha nga igsuon. Bahala na. Muhangyo ko niya nga ato na ako puyo o ba niya. Nibaw ka man unta nga minyo nako, day gaga. Ayaw na kog samuka din he. Pasensya te ha. Pero ikaw rin may akong kapangayuan og tabang good. Oh, kay dili man ka makaduol sa imo usa ka ate, kay imo manggilayasan. Ate, sige na please. Ay, sige na. Dali na lang. Dayon. Basta dili ka magpabadlong, ha? Kalisod ng ipangumpra ning dako na atong tiyan, uy. Gaga, Junjun? daan pa ko. Ikaw yun. Kumusta naman ka? Minyo na day ka? Buwag mis akong kaipon, uy. Mau ba? Bibi. Tabangan ti kagdaan ng mga kinumpra ni mo. Salamat sa paghatod ni mo nako ha, Junjun. Salamat sa kayo sa paghatag sa imong number, ha? Amaw, o pagyapon ka mausab. Hasta akong feelings para ni mo. Wa pa man sa mausab. Hangtod ka ron. Love gyapon ti ka, Gaga. Oh. Pero, wa ko ni mo sugta sa una. Pero sige lang. Basin di ay og. Kining maong panakita tang duha. Kay may chance pa data, di ba? Junjun. Naunsa man ko. Dili naman mawa si Junjun sa akong huna-huna. In love na ka ako niya. Nganong nakikita man ka, Jun? Ga, di nagi ko makapaabot sa imong tubag. Mahal kita ka, Ga. Gusto kong mahibaw kung sugton ba ko nimo o dili. Oh, Junjun. Gisugot na tika. Yes! Ga, digbi ka magmahay na ko. Ako mo'y magpakaabahan anang imong gimabdos karon. Ako'y bahalas tanan. Di lang kamuha na ko, Ga. Salamat, Junjun. Hindi ko naman akalain na hindi tulad mo ay aking makilala. Hoy, duwata ninyo. Balay-balay. Anak lang ko. Sige, pwede ra. Ako lang papa niya, si Grace ako asawa. Sige pa, sagot ko. Kinit! Grace! Awo! Naisingsing nga libre sa pagkaon ay. Kasal-kasal din ta. Ako lang ang pare. Sige. Oh, unsa man, Grace? Will you marry me?
I do, Kenneth. Grace! Uy, Usa ba pauli na din, he? Di karas kag maayan inyong duwa-duwa, ha? Mga bata, pagganit mo? ay alay. Hala, ay muli na ko, uy. Kikasapan ko sa akong mama. Basta, sawa na ta ka. O, lagi. Bay kinit, dali aras panahon no. Murag, kano sa lang tong magsigitagduan niya ni Grace? Karon wala, mag-college na ta. Malagi bay. Karon mauo naman si Grace matagan na to. Daga naman good. Tagsanang gani mo gawa sa ila. Maulagi. Ya, bay. Asa man ka mag-college? Gusto ko mulaga si Bubay. Uy, Cebu. Mao ba bay? Mao sa na akong plano. Doon nga na lang ta. Sige anak. Kung unsa may plano nimo, suportahan ka namo ni papa nimo. Salamat ma. Magkaadto lagi ko si Buwan eh. Unya, dili lang ka magpahibaw ni Grace nga mularga kag Cebu? Mama sudoy. Bata pa ming Grace ato maoy. Sa basad, tagsanang gani ko makakita na niya nga mugawas din sa ato. Di naman gani naman agad na mo si Grace. Mao ba? Ay, ganahan man kung magtanaw ninyo kay gwapa ra ba ng bataa. Unya, buutan sad. Grabe ka matinahuron. Di na ito maghisgot na maoy. Lahi na karon kay na naman may mga kabuot. Wow! Bay! Di ko nag-chicks din eh. Di parehas dito sa ato. Maulagi bay. Duta ni si Murag boy. malingaw ko si eskwela kada adlaw ani bayda. Dagkay kay makatinaw sa mata. Na, gawas mo sa nimong pagkadukirok bay oy. Mao na gid sugod bay. Kinit sad, uy. Tinalig makitanta din niya. Di laki Lori. Ay kabulak ka gud. Mingaw ni ang luyong nga bahin sa tong school. Way mo agi din eh. Ikaw, yun. Imo ganun gipangitag perfect spot, no? Oo, sa man di ay. Di ka ganahan. Ganahan. Naramday na. Kenneth. Kamusta naman mong lori bay? Okay naman bay. Pero gaplano kung makigbuwag ko niya bay. Ha? Uy, gano man? Pulaan ako niya bay ay. Na, ngita sa kaglaing putahi, no? Naumsar ka ba yun, eh? Murag, gusto yung kang musuway yung tanang putahi na. Sa pamandi ay bay. Bay, hapit na nga itong bakasyon. Saman, wakay planong muuli sa ato. Oh no bay ay. Di mahimo nga di mo uli kay mamugoy sabot naman ni mama. Sige. Dungan ta kay muuli mo ko. Agi? O niya, saman, nagka-istorya na mong lori, bay? Oh, wa pa bay? Maka-istorya pa ko niya. Grabe sa di mo, uy. Human ko ni mo makuha, makigbuwa ka na dayon ako. Nga naman, napulaan ka na nako. Lord, dili sa ingon anak. Ha? Huwag kay ayo nga pagkalalaki. Oh, Naibaw ko, oy. Nga dukiro kang dako. Kay daghan ako nadungkan nga istorya bahinin mo. Lori, Mao sige magbuhat ta. Pero kinilig tiban iha. Gabaan ka na namong mga babae. Lori. Mao ba? Mao na yung gisulti ni mo? Lagi? Pero, asa ko pa apikto. Nga ko dito ang magabaan mo ko nga. May namugos ko nila. Sila ram say, mukuyog na ko. Bay Kenneth.
Ma, Ay, salamat kay nauli ka na gyud dinis ato, nak. Kumusta man ang Cebu? okay naman ma. Dagang lingaw. Mao ba? Anahala sige. Ugma, Domingo man nak, manimba ta ha. Kuyog ta ha. O ma, Ay, nindot sa tuwali sa pari da. Oh, nak! Si Grace, oh! ha? Lo, guwapa man siya samot eh. Ay, lakaw dayon. Tagda dito kaw. Sige ma, akong dulon. Hi Grace, kumusta? Kenneth! Nauli na day ka? Okay ra ko. Ikaw, kumusta man ka? Okay na sa ko. Guwapa mo kagsamot. Thank you. Nakita hindi mo si mga asawa? Kamaw. Bay, ato yung agdos Grace ha. Nga, Ano man? manglaag ta sa inyo. Kamingaw sa itong banding. Uy, sa bata pa ta. Sige bay. May gani kay, nisugot ka nga, makiglaag ron na mo, Grace. Abi ba yan na mo, di ka nagit managad na mo. Ang tinuod, dili magud sa ingon nga, dili ko managad ninyo. Mauwaw lang yun ko. Oh, nga nung mauwa mo ka? Ang bi, lahi matagkahimtang ninyo. Swerte kaayo mo nga, napamay ginikanan nga makasuporta ninyo. Samtang ako, working student lang. Alam makahuman yun sa pag-eskwela. Grace, ayaw ipakaubos ang imong kaugalingon gud. Abi kay dito parehas og kahimtang. Kay kung buto na naon baya, mas advantage hipon kay kaysa namo. Tungod kay mas daghan kang nakamahuan. Kay wa man ka magsalig sa imong ginikanan. Samtang kami, nagsalig paghihapon hangtod karon. Tinuod na. Swerte gid kayo ang makauyab ni mo, Grace. Tungod kay, di lang ka gwapa, kundi kugihan sad ka og buutan. Bay, gusto kong manguyab ni Grace, bay. Bangi ko, bay. Nguyab pa ka, nga, asawan to mo. Asawa naman to mo. Limot ka. Ay, sa binuang gud. Seryoso ko, bay. Aw, kung tinud-anay ng imo ni Grace, sige bay, tabangan ti ka. Imo na kong isugot. Oh, Kenneth. Yes! Salamat, Grace. Isaad na ko nga, di tagig ka pasakitan. Grace. Kenneth. Kenneth, ayaw, P. Sorry. Pero dili pa ko ready. Oh, Grace. Kapoy ba eh? Paigot mo kay si Grace? May pa mga babae na ko dito si Bukay. Di gin mo balibad. Na, mo nagingon bay, nga, lahi si Grace ang mga babae nga imong nailan. Si Grace ang klase sa babae nga, kana bang, pang-wife material na gyud ba? Nya, saon man nga. Wa pa man ko magnuuna na ba eh? Gusto pa ko mag-enjoy sa akong pagkabatanon ba eh? Bay kinit. Tawag-tawag lang unya ta ha. Sige lang kung makatigom na ko. Muapas niya ko nimo dito sa Cebu. Ikaw. Sige. Mag-tawagan na yun ata. O pag-amping din niya. Ikaw po. Gimingaw ko ani eh. Giningaw nga sa mga gwapong babae nga imong makita din sa eskwelahan, mao ba? Aw, sa na ba eh? Bay, awa. Pagura niya, bay. Asagod. Ano ko no? Ay ba? Kana ba? Oh, kana? Karoon pa lagi ko makakita ng bayhana din sa atong eskwelahan. Uy, la. Si Lisil mo na bay. Tika-ato naman na. Mau ba?
Ikuyog ka na ko ron. Wa magkikakay uyab. Wa lagi. Ikaw rin akong uyap. Sure ka, ha? Oo lagi. Isela. Kenneth. Bay, si Grace ba? Sige pagpanawag na ko, bay. Tana to, bay. Asa ko no ka? Huwag ganito bag siya mga tawag. Unyag, yun sa manin mo ba? Aw, akong gingnan nga. Sa'yo ka na tawag. Ay, bay. Ako may nakulbaan ang imong gibuhat, eh. Taga-ato mo na silisilgot. Kuya, okay kung may bawaan ng Grace bahay ninyo. Nya, bay. Saan naman lang? Kaysa may piliunin mo nilang duha. Kung pananglit, bay. Ambot ba? Kalibog ko. Wa pa ko magunahon na anak. Nahibaw ko nga doon na kanila, hindi ha, Kenneth. Gusto na ko mahibaw ka nga mahal ti ka. O gisabot ko nimo. Mau salamat sa tanan. Ayo-ayo. Grace, sorry. Uwa ka mo, tinay. Subuti pa sabot tinuod na ng istorya nga naabot na ako, tinay. Sorry, Grace. Sorry. Nga naman ko. Mura naman noon ko nagpangita sa mga tawag o text ni Grace. Gimingaw ka ko niya. Kung mauna imong desisyon, wa ko'y mahimo, Kenneth. Salamat sa imong pagsabot, Lizel. Kenneth, anong niya ka din sa amo? Grace, I'm sorry. Sorry sa kung nabuhat ni mo. Magbalik ta, please. Kenneth. Ibaw kung nakasako ni mo. Maong niya. Niuligid ko aron mangayo pa sa ilo ni mo. Kenneth. Isaad ako nga magtarong na gid ko. At agil ko lang chance. Asawa ko. Ikaw cute. Nya. Okay ka nga magbalik ta? Oo, Kenneth. Tungod kay hangtod ron. Nagpaabot ragit ko nimo. Og nag-hope ko nga ako imong pilion. Grace, I love you. I love you too, Kenneth. Okay, ganda pagmasdan ang kumikinang-kinang. Manila? O, ma. Malanghid ko ninyo nga, matukog Manila. Mag-unsa mo kuno ka dito sa Manila, Matis? Naamong mo tabang na ako pa. Iya kong pasadun og trabaho. Kanong mo adto pa man kaglayo, uy. Nga pwede ramang kadinis ato manarbaho. Hadto na lang kog Manila, ma. Aros sa ba nga makaadto kog laing lugar? Unsa man dong, ato lang ning tugtan sa Matis nga moadtog Manila. Patuan lang na eh. Total, sakto naman sa edad. Salamat, ma, pa. Tali-araw nila pa sa panahon, oy. Walang ipaw, eh. Pila na ko kabuhan din sa Manila. Kinsa man yung nag-text na ako? Akong basahon, di. Kumusta? Kinsa ka, ni? Wala. Nanawag yun, ay. Hello?
Kumusta? Kinsa ni, uy? Si Junard ni uy. Ang imong classmate sa una ba? Ah, ikaw din ni Nard. Di mo kag number na ko. Nangayor ako sa tong amiga. Nawa mo gud kag kalit. Dili sa atok. Mao di ay, kinadi kas Manila. O lagi Nard, uy. Laay mo gud kaayo si pundos ato. Unya, kumusta man ka diha? Okay ra, madarag smile. Ikaw good. Unya, okay ra nimo nga butchat og manawag ko nimo. Okay ra, uy. Chat-chat lang gud. Chat-chat lang pag may time. I love you, Tess. Jonard. Mo na tinuod. Sa una pa mo ganahan nimo. Sa elementary pa ta. Ha? Pag sure, uy. Lagi. Nya, lain sa kayo kung hamuyab ko nimo nga mga bata pa man ta. Unya karon kay sakto naman tas edad. Maong nanguyab na ka nako. Oh. Bitaw, Tess. May chance pa ko nimo? Ako pa nang huna-hunaon, Nard. Ha? Si Junard nga tong classmate? Nanguyab ni mo? Ula kitay. Nakabantay man ko niya sa una, day. Magsige man na siyang tutok ni mo. Mao di ay. Kay nakagusto di ay siya ni mo. Wagit ka pugong, day. Nanawag na ako niya nanguyab. Unya, imong gisugot. Wa, day, uy. Okay naman good imong sugton si Junard, day. Kay buutan na sana siya. Kumusta naman tong akong giingon nimo, Tess? Bisan tuod og, dinira ka sa cellphone na uyab na ako, Nard. Pero, na-feel na ako nga seryoso kasi imong tinguha na ako. Mong ako na kang gisugot. Tinuod, Tess? Ulaki, uyab na ta. Salamat kayo, Tess, ka naluoy na ka na ako. Salamat kayo. Basta, ayaw lang bigi kong pinuangi, ha? Isaad ko na nimo, Tess. Hindi ko magbinuang sa tong relasyon. Salamat, Jonard. Taod-taod na ko dinis Manila, da. Gimingan na ko nila mama ug papa. Mga November po hun, mupauli ko sa amo. Mayo hinoon nga muuli ka, Tess. Kay magbinyo na ta. Minyo? Gusto na ko nga inig-uli ni mo. Magbinyo ta. Oh, sige. Ikaw, good. Magtigom ko. Aron inig-uli ni mo. Magbinyo na ta. Noon sa Minis Jonard, wa na magit manawag na ako. Dili na po makontak ang iyong number. Ay, at sa maging nahitabo niya. Mao ba, day? Dili na magkontak si Junard? Maulag kitay. Naglibog kit ko. Ngano dili na makontak ang number. Wa kay da utang nahitabo ni Junard, day? Simba ko sa in-town, day, uy. Makuyawan man gud ta. Nganong dili na makontak ang iyang number. Ay nagkuul-kuul diha, ha? Basig manawag ra to nimo. Ugma, muli na ko sa amo. Ug wag mo kontak si Jonard na ako. Ay, pasaad-saad pa siya. Nginig uli na ako magmingyok mi. Pero mo pa uli na lang ko. Wag gid siya makontak na ako. Kumusta na bang kaday, uy? Mao
Maura gihapon, day. Hala, ni samot lay kagwapa, day. Gikan kag Manila. Ikaw, gid, day. Si Jonard, day. Nagpakita ba din eh? Na, wag gid Junard nga nagpakita, day. Asa naman ka ron si Jonard, no? Ha? Rico? O, day. Nang regards si Rico ni mo. Taga-diin man day na siya, day, uy. Taga din hiragod sa ato, day. Taga lain lang nga sityo. Oh, mao ba? Hibaw naman kaining lalaki. Makakita ganig bagong babae, mang regards dayon. Mamisita ko na to siya ni mo. Ay, sabta nga, presko kay ko. Ha, Tess? Rico. Bisag bag-urutan na kaila. Pero, ganahan kay ko nimo. May paglaom ko nimo. Dili pa na ako matubag, Rick. Okay na, Tess. Andam ko magpaabot. Ako pa ni mo, day. Imo na lang nagsugton si Rico. Aron makalimot ka ni Jonard. Day. Sugtan na si Rico, uy. Kaysa magsige kag paabot ni Jonard nga wata may baw kung asa na to. Pero wa mo ko'y gugma ni Rico, day. Ay da! Tuo mo ka nang way kugma, uy. Makat-o na kas paghigugma niya, day. Salamat, Tess. Ngayon mo kong gisugot. Naluoy na lang ko ni Mori kay nagsige mo balik diri sa amo. Dili ka magmahay sa pagsugot na ko, Tess. Kay pulos kalipay ang ihatag ko nimo. Salamat, Rico. Ha? Mabalik ka sa Manila? Orik. Saong dili man ko makagwanta nga magsige og pondo nili sa ato, uy. Imo na di kong biyaan. Sige lang, good. Manawag lang ko nimo kun dili ko mabisi sa trabaho. Basi mangita kag lain nito, ha? Ikaw, good. Dili na mahitabo, uy. Ikaw ka inuon basig imo kong pulihan din eh. Dili, Tess. Dili ko mangita kag lain. Pabotol ko imo pagbalik. Salamat, Rico. Si Rico na sa nang nagsigig text na ako. Ay, dili magid ako feel ni si Rico, uy. Oh, nanawag cute. Hello? Hello, Tess. Kumusta ka na? Nga nanawag man ka. Gimingor ko nimo. Rick, mangayo na kong pasaylo ni mo daan, ha? Ha? Nga naman? Makigbuwag na ko ni mo. Ha? Nga naman? May sapa ko nimo? Wa kay sa na ko, Rick. Pero, wa lagi ko'y kukma ni mo. Mo ni tinuod, Rico. Wa ko'y gugma ni mo. Gisagot na lang ka kay naglagot ko sa una na kung uyab nga wa na mo kontak na ko. Maong sorry. Makigbuwag na ko ni mo. Unsa day? Nakapamabdo si Rico? O, day. Bisa kitang tingali to nga imong gibuwagan. Mao tong nangita og lain. Gisakitan ka, today? Dili ka, may uyab na to siyang daan sa wa kami nagkauyab. Aw, ambot lang sad ka, day. Da, dili lang ta maghiskot niya, day, uy. Kisa may gusto nimo nga atong hisgutan, day. Si Jonard? Samot. Wa ta mahibaw kung asa na tong tawhana. Salamat din taon. Makapahuway na gid ko. Tika na trabaho na ko rong adlaw, uy. Oh, isa na nanawag na ko. Number naman eh. Ay, si Rico man ka ni.
ako na lang ito pagkon, uy. Hello? Hello, Tess. Kinsa ni? Grabe ha. Nakalimutan din ka na ako. Si Jonard yun eh. Jonard? Kumusta naman ka? Ikaw ang kumusta? Kaya ganun nawa kag kalit o dili ka na makontak. Paingon-ingon ka pa nga inig uli na ako magbinyo ta. Bakakon mo ka, uy. Sige, ipagawas ang tanan ni mo kalagot ako. Pero ingnon ti ka. Nawa ko magbinuang ni mo. Nga na lagi nga dili naman ka makontak. Nawa nga akong cellphone, Tess. Unsa? Paggawa sa akong cellphone, naglisod akong kontak ni mo. Mayo gani kay may number ang akong maguwang sa mo maguwang. O nakapangayo kong number ni mo. Ug lipay kay ko nga nakontak ka na akong balik, Tess. Jonard? Pauli na dali sa ato. Kay magminyo na ta. Dili ko gusto nga mawa ka pa nako. Kay mahal ta kayo ka, Tess. Mahalsip ka na ako, Jonard. Here we stand today, like together. Naluoy ko ni Jonard, kay seryoso kaayo siya ni pasabot na ko, nga nawa di iyang cellphone. Hinungdan nga wa na siya makakontak na ko. Sa pagkakaroon, minyo namin ni Jonard ug may usa na may kaanak nga babae. Dinhin na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.